Handumana. So sa ka up. Sa kabukiran, minsan kami ay nalasyan. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaon ining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si JR. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan sa kabukiran. And Drama presents Handumanan. So sa ka up. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Davao de Oro. Ang ato matatampo nagdasangan nga GR. I love you, Lynn. JR, Muna tinuod, Lynn. Ganahan kay kunimo. May chance ka kunimo. kuan JR. Pwede hatagan ko ni mo gigayon sa pagkunauna. Okay ra. Way problema. Andam ko magpaabot handog kanus aka maluoy na ako. Ngunaan na rin ng mga babae, part, gay-gahi ba? Bisag, ay gusto ko. Maulagi part. Ako ba mo, no? Ay, naginag, subturali ka na. Mayon ta part. Paningkamod, yun kay, daggan na bang nakagustuhan ng jubilin? Lynn, kumusta naman akong giingon mo? Ha? Pagi ka maluoy na ako, day. Taon-taon dobi akong nanguyab niyo. Ang tinuod JR, naluoy naman ko nimo. Mo ba? Nasa ato pa. Imo na akong gisugot, ha? O JR, uyab na ta. Salamat, Lynn. Imo lagi taon kong gisugot. Salamat yung kayo. Wah, ingon bitaw ko nimo, nga sugto na ka ng jubilin. Lipay sa bitaw kaya ko, bay. Kay gisugot ni kong jubilin. May ribok. Congrats nimo, bay. Salamat, bay. We have already in the past produced records. Lynn, di ka busy? Okay ra, nga naman di ay. Manuroy unta ta? Sige, asa mata manuroy? JR, anong nanood man tayo ng kwarto? Nahadlo ka? Nakalitan na ako. Ingon manggod ka nga, manuroy ta. Kuan, karon lang taon-taon kay gikapoy pa ko. Mamahway lang una ta din eh. Ha? Dali, be.
Tupad na ko. Dugay na kay kung gusto mo kakusog mo hawak ni mo dahi. Chupiling, I love you. JR. Ikaw ha? Bugoy kay kada. Ingon-ingon pa ka nga manurita niya. Lain di mong tuyo. Nga naman, nagbahay ka nga. Dunay na hitabo na to. Waan kay love piya ka na ko. Salamat, Lynn. Lynn, dugay-dugay naman kitang kauyab. Magminyo na lang ta. Ha? Gusto lang ko nga magminyo na tang duha kay gusto na ko makakita og liwat. Kaya na di ko ni mong buhion. Oh, kaya kayo. Sige. Magminyo na ta. Magdos na ka? Oo, Dong. Wala ko regla ha. Unya, nagpalit pa kong pregnancy test. Positive yun. Uy, kung mauna, happy na rin kumahin mong papa. Yes! Hello, uy. Yes! Nalipay lang ko dahi nga, happy na kumahin mong amahan. Lipay kay ko dahi. Dong, nangita beto si Reebok ni mo. Nga naman dahi. Ambot lang. Pagkikita ilang. Salamat itaw kay nakikita ka gyud nako. Ba JR? Nga naman dahi, very book. Mingaw ra ko di mo ba yun? Kay sukad langan. Minyo na ka ba? Sa. Di naman ka makiinom ako. Oh, may kalainan na gid ba basta minyo na ta. Sabot ba ko na bay? Pero hatagi lang ko gamay nga tayo ba? Mingaw ka ni mo. Oh, kana rum di ay. O sige, inom ta, pero gamay lang ha. Kana! Dong, may ihangyo unta ko ni mo. Saan na dahi? Kung mahimo ba, ayaw na pag-iinom sa mong barkada. Minyo na baya ka. Maayo man na si Reebok kay litaw man na. Ay kabla ka dahi. Mulihayin ako. Salamat, Dong. Day! Oh, Day! Nausama ka! Day! Sino ito mo? Dong, Dong, sakit kay akong tiyan, Uy! Dong. Hala! Mga anak na gali ka, Day! Dali! Dadaan na ka sa ospital, Day! Dong, may anak na kita. O, Day. Pagawin mo. Dako kaya akong kalipay, Day, kay matawag na gitong pamilya, Day. Maayo ang tagdili ka mausap, Dong. Uy, di ginamit tabo, Day, no? Kay love na kay ka, Day, ugang atong anak. Day, may ihang niyo unta ko nimo. Unsa man na, Dong? Nagkadako naman ko na atong gasto, Day. Nya, nagkadako sa atong anak.
Mukhang yung ko ni Day nga, ubaling ko trabaho. Ha? Asa man ka mo trabaho? Buhato ko sa amo, Day, sa Davao. O unsa? May man ko dito, Day, kay may masudlan ko trabaho nga, dako-dako og sweldo. Unya. Kamira din sa Leyte. Sige lang ko, Day. Magtaugan na ilang ta. Di man sa kaangay nga mabala ka din, Day, kay nabay yung mga ginikanan din eh. Sige, Dong. Pag-amping ba dito, ha? O, Day, huwag ikaw sana pag-ambing sa din ha. Huwag ang atong anak yung taon, ay pasagdi. O, JR. Kanusa man ka malarga? Ay, salamat yung taon. Kasuday kong trabaho din sa Davao. Inigsuldo na ko magpadaya din kong jubiling. Day, kumusta na? Okay na, Dong. Og, salamat din sa kwarta nga imong gipadadong. Ikaw lang bahala na, Day, ha? Ang importante nga, mapalit nimo ang panghinanglan diya sa atong anak. O, Dong. Oh, Day, mubalik ako sa akong trabaho, Day, ha? Magpadalang niya ko ni mong kwarta kada sweldo. Sige, Dong. Amping diha. I love you. Love you, Day. Taon-taon naman ko din sa Davao, Day. Pupauli na ako sa Lipi. Di lang ko magpaibaw ni Jubilin aron masurpresa siya. JR, niya ka? O, Day. Wala kong paibaw ni mo aron masurpresa ka. Oh, Hay mga itong anak, ha? kuan, di adiri sa sud. Ano sa mga ka? Huwag ka malipay nga nauli ko. Ha? Nalipay man. Mingaw na kay ko ni mo, Day. Dali-dali, kay gimingaw na kay ko ni mo. Hayog sa mo, bi. Ano sa mga ka? Hindi ka pagkakos na ko. Kapoy kay ko eh. Dagag gitrabaho ganing adlawan. Ay. Sa mga nitabo ng Jubilino eh. Mura mo nisag na usab. Dong JR. Uy, nga mo ni silingan nga nagsunod na ako. Nang, may adlaw niya. Ay, di man kagikan, Dong. Ah, dito ko sa merkado, Nang. Ay, kadusa man ka naabot. Gahapon pa Nang. Maayo kay nauli na ka. Oh, nga naman din, Nang. Ay, naamay tiguong anang imong asawa samtang wa ka din, he? Ha? Kung sa ko'y tighuong, Nang. Ay, ganig binuang diyan, Nang, oy. Ay, wa ko magbinuang nimo. Naguyab-uyab ng asawa nimo. Usa? Kinsa may yung uyab, Nang? Ang imo sang amigo, si Ribo. Oh, usa? Tugan! Sakit kay na kong bukton, ha? Tugani ko! Tinuod ba nga kung nasairan nga uyab mo ni Rebok, ha? Tugan na yun! Oh! Sulpahis ka! Kanang imong nang gibuhat ako, ha? Kung sa may saan ako ni mo, mapatay ti kang bayana ka! Ha? Patay, bay! May patay! Kay patsyon na sa mga! May Rebok! Sa ilo ako, bay. Inakasa ako ni mo. Ganong imong nang gibuhat, bay? Amigo ka ita! Unya na kahimo ka sa pagluib na ko, ha? Imong gikaw na ako asawa! Sa ilo ako, bay. Ang kuno na ko, dugay na kung nakagusto ni Jubilin. To, Ug swerte ka, kay ikaw ang nakaangko niya. Pero wa ka pirme sa iyong kiliran. Tuwa ka sa layo. Ug ako ang kalunay niya gikauban. Ikasulti-sulti, aron mawa ang iyang kalangay kay tuwa ka sa layo. Hangtod na may
Sulbahis mong duwa! May pasagdi na lang ni. Usa! Kay may umaabot sa bing anak. Usa anak! Mabdo si Jovelyn. Ug ako ang amahan. Mga sulbahis mong duwa! Ah! Pasiluan na lang, BJR. Sulbahis mo! Waning lamin nga akong kinabuhi. Wala sa ko'y gana nga matrabaho. Gusto, upauli ko sa Amos Davao. Wadto ko sa bukid. Makikita ko sa kong higala. Mao din ang hinungdan nga naabot ka sa bukid o nakikita na ko. O higala, gisakitan kayo ko sa gibuhat sa akong asawa. Ug sa akong amigo. O si plano nito. Gusto ko malimot sa ilang gibuhat ako. Ug gusto ko nga mutipon ko sa inyong pundok. Nahibaw ka pa kung usa ka pait na gamot kahimtan sa bukid. Wa kay mayong kaugmaon kung mutipon ka sa puno. Kay ginukod kami sa balawon. Bahala na. Basta anhin ako mutipon ninyo. Pila na katuig nga nitipon ko sa mga walo. Di magkiapog ko malipayon din eh. Yalang Joyo. Tawag ka sa tumabaw. Oh. Higala, Higalan siya. Nakita na ako nga dilig ka malipayan wala. Iyong pugsa yung kawaling. Natagan ka sa iyong kagawasan. Pagitaan yung kalipay. Higala, Ihatag ko iyong kagawasan. Ug magpuyo ng malinaw. salamat Higala. Sa kabukiran, minsan kami ay nalasyan. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo, doon kami ay... Nibiya ko sa pundok nga akong gisudlan o gisurrender ko. Ug sa pagkakaroon, may lain akong pamilya ug malipayon kaming nagpuyo. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RNA. Mao kita mga higalan kaagi ni GR nga taga Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagauhan sa kabukiran. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawi. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Parisuelo Garing ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi ganaglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpanginaw.